Labing-unang Grand Procession sa Archdiocese of Davao alang sa 178th Parochial Fiesta sa San Pedro Cathedral sa Davao City nga gitawag nga La Flotilla, nakatagdang ipahigayon karong Hunyo 27. Seguridad ug ruta sa maong selebrasyon gihan-ay na. Ani a report. Gilaumang anaa sa 5,000 ka mga bisita ang mudagsa alang sa labing-unang pagpahigayon sa La Flotilla o Grand Procession sa Archdiocese of Davao nga kabahin sa 178th Parochial Fiesta sa San Pedro Cathedral sa Davao City karong Hunyo 27. We are celebrating the 178th Fiesta of San Pedro. Grand because it is the first time and grand because meron hong liturgical component sa ating procession. Matun sa Parish Pastoral Council sa San Pedro Cathedral, anaa sa siyam ka vicariates o religious representative gikan sa 43 ka mga parishes sa Davao City ang musalmot. Magpasigarbo kini sa ilang karosa nga dunay historical symbol kalabot sa kamugnaan sa maong simbahan. Ang ngalan nga La Flotilla nagpasabot nga bangka nga maoy gisakyan sa mga Jesuit ug Augustinian nga nagdala sa maong Catholic faith niadtong 1848 sa Davao City. Atol sa aktibidad, hugot nga seguridad ang ipatuman. Kinisab ang ruta sa maong Grand Procession. The group will converge or meet the long stretch of Rojas Avenue from Ateneo de Davao University side up to Paternos, counter flota sa San Pedro, CM Recto Street. So, CM Recto Street, then turn sa Rizal, then after Rizal, turn sa Inigo or Anda, then San Pedro Street. Tapos, dirita mag-end sa stage sa Rizal, kay diha pagahimuon ang Santos na Misa. Kauban si Melchor Awing ug Jojo Solarte. Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.